Hey there! Welcome back. Karon adlaw, ako topic is a blueprint ni siya nga what if karon ko nga tuig ka-start og virtual assistant as a freelancer. So pitik-pitik na ako gamay ang 5 ka crucial tips na dapat buhaton para makabuild og momentum sa kini nga field as a freelancer, as a virtual assistant. So kaya ko ninyo guys. So 5 na siya kabuok, which is di na siya gasunod in any of this. So number 1 would be learning how to communicate with client. So mao ang first step kung mag-apply ka, dapat kabalo ka magtuon ka nga mabawaan nimo unsa nimo pag chat sa client. Number 1 is sa pagbuhat sa imong cover letter. So tuon din na nimo uban na magamit sa GPT. It's a good way nga magamit og GPT kung kabalo ka unsa nimo pag-deliver sa client nimo, like kung kini magud kung ang client mo na problem, I mean ang client mangita na siya virtual assistant kana na siya problem sa kana nga instance. So kung ibutang niya iyang need niya as a virtual assistant sa iyang need, as imo cover letter pod mo pod ang imo answer ang answer sa ilahang problem. So ayon ang mga common bitaw kay nga mga cover letter, like kanang I'm John. I've been developing a website for almost 5 years. Mga blah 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 bitaw. Direct to the point. Hindi ka gamay. Dahil katuli ilang mga problem ng ilang gipangita sa isa ka VA, tubagon nimo dayon. So in later videos ako na siyang i-appel, so tune up guys. Ikaduha pod is one way nga mo improve imong pag-communicate is you need to read a book or mato kag YouTube. Kung di kayo magbasa, nasa YouTube daghan yung mga tips diyan sa nimo pag tubag sa client, saan pag tapol mag-update ka o kanang task tapon na naka-work karon, then na naki-client karon, and then saan nimo pag response sa iya kung nasuko siya, kung nakay na mali, saan nimo pag response in a good way. I actually tried that sa una gabago pa ako start kanang naging ako rin yung tubad ba. So ako lang nasabtan, ang ako sabot is ako lang i-English, convert to English. So di na kulang yun na siya day. Kay labi na ka ng ChatGPT. So di mo ibutang dito ang imong isulat sa ChatGPT. Ang ChatGPT din mo enhance din sa imong response sa email sa client. So gamit jud kay siya. Para tong kasaw bagulan jud kanang wala ka trabaho niya for a few days, then so you can explain sa ano para mo sugod yun siya nga kuan kanang musugod siya ba nga kanang dili bitaw i-set up kani kanang ibalik ang kwarta ba kanang 50% ang payment naman siya. So ang ending di siya GPT jud nako kanang gitarong jud nako pag sino ko siya nakasabot pud na siya. So tanga ko niya 2 weeks para mo balik. So mo na siya guys. Tuon jud ka ayo jud nakalimti bahalag kanang gamay ra imong skill, kabalo jud ka mo diskarte makuha jud nimo ang client nimo. So number 2 is dili kini siya importante, but it's really helpful labi na sa kompetensya karon. Prepare your home office or simple lang kayong room lang bitaw nga naa jud kay privacy sa kuan pagtrabaho nimo. Kay kini man good ito butang apply ka mo mabog interview, kompetensya nimo 5. What if katong tulog is the Zoom lang, dahil kaya na background effect lang, or di kamunduwa dayon is na may own ninyong room for work, na Zoom mo, din ipakita nimo sa client na masaktong room, dili kayo saba, huwag siya, din kanang na good ang environment. So dira pa lang daan sa kamunduwa, kuha na mo ana kanang kamo ni duwa na, I mean plus points sa client ba compare anang ga-interview sila din kana saba kayo ni mga manok, ni mga balunggan nga kanding. So I've been naka-experience po ko na nag-interview ko din saba kay kuan. So di siya although di kasi importante, but it really can help you get a client. So labi makita sa client ng background limpyo kayo, wala bitaw kayo kanang dili kay dagan ko gubot kayo. So makahuno na ang client anak nga kanang disiplinado din siya nga tao, then mo na siya. So ikatulo is knowledge and skill.
So kini man gud nga field nato muro tag doktor ani gatuon kay ibuton sa na man gud mo the more gay ka man mabawan the more mo dako imuhang kanang dako imuhang rate. So way before naive lang jud kaayo ko, very naive pa ko in freelancing. Nag-start ko $0.5 per hour. So sila jud ko start kami mo nabawan, so sige kong tuon sacrifice kong 2 years bago pa ko sacrifice kong 2 years sa balero jud ko Sunday simba weekdays kay trabaho for 2 years o gym 2 years. And then until now although inot-inot yung jud kay kung akong rate ni dako jud yung rate jud karon over 10 years of working and studying. So kung musulod ka sa freelancing nga fields, dapat open jud ka nga magtuon kay akong natuan gani karon gani throughout na akong gipang work tuon jud until now gatuon jud ko ni mga ang plan na develop ay big siya din. Nagan kayo sources sa magtuon like Udemy, which is you need to pay na ay YouTube. Pujit lang kayo, mga 5 minutes lang doon. Okay ra? Gaan lang grabe. Gaan lang doon. Para ingon na ka. Okay, so ang Udemy mong good, bayad na siya. So kung may kwarta, pwede ka mag-Udemy. You just type udemy.com, dagang itra mga skills gusto nang as a virtual assistant. So yeah, and kung gusto mo libre, I assume nga bago lang jud mo gusto mo libre, na jud YouTube na tanan na kompleto na 1 hour na tutorial to 2 hours, yung ginagmay 2 minutes, kompleto na siya. So muna siya. And ikaapat is you need to build your portfolio. If bago lang mong start sa freelancing, wala pong portfolio or sadyante pa lang mo, so sa eskwelahan pa lang na kumpitin siya, apil mo anak kay ang imong kuan anak output anak pwede man mabutang nimo sa portfolio nimo in the long run. So like ako sa una graphic designing man ko, so una hindi ko mag-design kay mga post sa board sa mong college ato di ko anak. So the start ko og freelancing na portfolio ato kay dagan mo na design ito mga t-shirt design, poster, and then pwede ninyo ibutang ang portfolio sa behance.com, pwede sa dribble.com. Ibutan ako sa link sa description para ma-check ninyo guys. And then last but not the least, ang pinaka-importante karon 2023, LinkedIn. So magbuhat yun yung profile sa LinkedIn kay very underrated kay LinkedIn sa liban sa Pilipinas. Gamay ra jud ang ilang use ang LinkedIn kay usually ang mga mo join sila mo ngita sa laglay usually sa Upwork man then onlinejob.ph on other third party. So LinkedIn jud LinkedIn karon is daghang kay agency dira ang mga outsource agency sa Pilipinas. So mag-help po na ang LinkedIn labi na karon sa kuha karon gani kay daghang kay business sa kuha sa LinkedIn, daghang kay mga client dira kadaghan na business na dira sa LinkedIn. So magbuhat lang magkuha sa LinkedIn, butan yung headshot, kana pong professional headshot, and then magkuhan mo ChatGPT, magkuhan mo about us, and then inyo ChatGPT inyong about us para mapitikan ninyo kanindot ba. And then bisa like 20 minutes a day niyo improve ang LinkedIn for 1 month, 2 months, 3 months improve yun na. I think that's all. 5 kabuok tips for you guys. I hope you've learned from the video akong topic karon, and hope you guys see you soon. Peace.